Hello guys, good afternoon. Have a nice day everyone. Karon natong tirada karon kay update na taong duty. Manguha tag sagbot sa ato ang gulayan. Ito ning hawanan diri. No, do sa nit madagan kayo. Pagka na kay sagbot Bati kay tanaw natong garden kung dagan kay sagbot. Oh. Kuha na gikapagkaputan na ang ato ang nit. Kugi lang ta, kugi. Kugi para sa ekonomiya. Minod man guys kung ato ang garden limpyo ba. Way mga sagbot. Katay ng kamuti guys. Katay na Kamuting pula ni katay na. Kapay mulos na gyud tagutan na ni guys. Hindi isagos tinuwa. Kinahanglan hawanan guys kay ang mga hila-hila mutago diri sa sagbutan. Okay, ingat. Kauman na ni ato ni idauban. Uban nato ning sagbot. Ito lang giibot guys para dili mo kuan ba mo balik buhit. Kay sa imong triman balik og ako maminsing. Mas maayo ning igton gyud kay madamang gamot. Matay gyud ba? Dali na sad mamatay ang sagbot kay padung na sa amin. Tara guys, sagbot na itong nakuha. Tinagana.
Ito ning dauban. Okay. Diri na sa tamubalhin. Dagan kayong kuha diri plastic bottle guys, ato ning gipanglain ba. Kanang dili di bitaw malata atong gipanglain na. Kay daghan man sada ang mamalit og mga recycle nga bottle kay sus junk shop mo na atong gilain kay naming paliton sa kaysa atong dauban nga plastic bisan maayo ang dauban ano ito nang gihipos man diri. Tapos na to guys kay naay mamalit diri mga basura plastic tawa guys ato ang mga tinanom kamote atong kapayas ato ning bubuan guys kay murag uga magayong lapok diri na wala na kay wala ba dry na kaayo. Ito ang luya guys. Ito ang kuan batong mo. Ano ni katay na guys, nindot na kay tanawon ba. Samot ang magbuwak na ni. Itong kamunggay oh, daghan kita kamunggay guys. O maanam guys oh. Maanam mga guwang na oh. Okay, bye-bye. God bless everyone.